Kinato kami ko, bro. Napadyo mga 10 minutos makapangutana. Okay. Wala ka ora mag Dugay kayo ko kasulod kay unsa man ning live stream nga naningil mag-password sa akong Facebook, nya akong Facebook kay nato authentication man guni dugay kinhatag og code. Mapoy kong netabos ko aga niha, dugay kay ko nakasulod. Ay sa sige. Unsa gali to inyong gidebatihan ron? Si Maria na ko no. Si Maria na bugtong anak na ko no si Maria kay nabasa na ko no sa Biblia nga bugtong anak. Wa man ingon nga bugtong anak ni Maria. Kundi ang asa to pa di ay bro. Ang inyong topic ron pamatud-an ni Katongga Catholic Faith Defender si Brad Pakibot kaya si Santa Maria ang yang anak bugtong region Kristo anay lain ana. Lain So ang buot ni ang buot imong gipasabot is tawag aning gawas ni Kristo na napoy gibuntis si Maria ana mao ba ni? Dili kay gibuntis ra. Na anak gyud kinaman siya mga igsoong lalaki. Unsa may buti pasabot nimo nga ako lang klaro na clarification pa ni. Unsa may buti pasabot nimo nga anak kanang anak nga gibuntis gyud as in pareha ni Kristo or unsa maning anaka ning imong gimin? Anak kay igsoon man. Kuan siya anak nila sa Matiayon kay si Kristo o si Maria sumala sa Mateo 1. Sa ato pa gibuntis gyud ni Maria ning mga anaka. Wala man siya hilabti hangtod nga natawo bata. Sa ato pa sa human nga natawo, hilabtan na siya. Nya di man pwede nga di mabuntis hilabtan. Naalam ko ipa-clarification. Naalam ko ipangutana ba? Kini sa inyong hang alpha and omega bitaw. Gaingon sa factual index of Mary, Mother of Jesus and descendant of David. Roma chapter 1 verse 3, Acts chapter 2 verse 30, Acts chapter 13 verse 23. 2 Timothy chapter 1 verse 8. Mary had no other children. A fact we know because Jesus at his death entrusted her to the care of his disciple John chapter 19 verse 26 to 27. Mo tuo pud kaning giingon sa inyong libro nga si Santa Maria walay laing anak. Okay. Ang ang libro usahay man gud mo quote man gud na siya sa mga una nga naa sa ubang libro nga kana nga mga teksto mo na siya mga teksto nga ilahang ipabarog ang tekstoha nga si Maria ang anak nga wala gilaing anak kay naaman pud na sa mga uban nga mga referensya nga si Maria wa gilaing anak labi nag mga referensya gikan sa publiko wa gilaing anak. Pero kung dili ta sa Biblia kung dili ta sa Biblia Marcos 6:3 o sa Mateo 13:53 doon ay igsoon. Kaya tanawon po nimo na siya sa My Word Bible, sa Strong Bible. Makita ginato na dito ang iyang mga definition nga naagi igsoon si Kristo. Diya sa Maria. Anak yung Maria. Muna nga kanang amo ang mga sinulat. Kanang mga sinulat. Parehara na siya sa parehara na sa inyong mga pangatapunan. Ako lang bro, ipag-clarify lang ako ni ba kung kaning librohan ninyo nasayop banis pag-ingon na si Maria walay laing anak. Minaw sagol aron nga makasabot ka. Parehara na ninyo nga og inyo ganing libro mayon dayong kamera makapasabot ana. Kana kay amo aman, ako ra po'y makapasabot ana, dili ikaw may magpasabot-sabot ana. Nagkot sa uban nga mga kuan nga nagamit og mga verses diha sa Biblia. Aron nga papatunay daw kuno nga si Maria wala laing anak. Pero kung Biblia mo imuhang batihan ay naay anak oy. So, ang uban po nagtuod nga si Jose Balo. Ako na nang abanid ng Biblia, wa tayo basa nga si Jose Balo. Manay anak daan. Wala. So, pag ingon diri bro nga Mary had no other children. Tinuod ni o bakat? Tinuod na siya nga sa inyong mga libro nga iyang gikot, wala pagkasultan. Pero wala ayaw una nga si Maria wa gilaing anak kay nga naman wa na sa Biblia. Dili ni ko na. Bro, ako lang balo dili ni libro Katoliko ha. Sa Badista ni. Kay gipasabot ka, naay sinulat ni Ellen G. White nga nagkot diha sa inyong libro. Nagkot siya sa inyong una-una nga si Maria virgin hangtod gang matay.
Oh, Mm. napay mga ibang sulti na diha sa mga libro. Pero kami may makapasamot amo anak. Dili na inyo, Okay. dili na inyo na. Oh. Okay. So bro, matod nimo nga kaning pahayag diri ni ingon Mary, the mother of Jesus, descendant of David. Mary had no other children. Quote ni librong Katoliko. Matod nimo no, kay quote ni Katoliko. Karon wa man gitay laing libro nga makita diri gitay tulan nga gikot gikan sa librong Katoliko. Halimbawa nga librong Katoliko nga Catechism of the Catholic Church. Ang naa diri is mga bersikulo mas Biblia. Una, Roma 1:3, buhat 2:30 ug buhat 13:23, 2 Timoteo 1:18 mao ni nakakot diri ha. Og kaning Juan 19:26-27. Yun pud ka nga kani mga librong Katoliko ning gikot diri kaning ang Juan og buhat og Timoteo Roma. Yun pud gani kay ngon man ka nga Katoliko gikot ni nga ang gibutang diri kotasyon mga bersikulos Biblia Roma, Timoteo og kaning nga ang tawag kaning buhat og San Juan. Yun pud ang Katoliko ni. Isa bro, Roma sa ganito? Na Mary ang meaning nga factual index niya Mary, Di ba? mother of Jesus and the descendant of David. Gikuha, open and close parenthesis, Roma 1:3, buhat 2:30, o kaning buhat 13:23, ikaduhang Timoteo, kapitulo 1, versikulo 8, period. Padayon ta. Mary had no other children. A fact, we know because nakahibalo ta. Kay si Jesus, because Jesus, at his death, sa iyang kamatayon, entrusted yang gipiyal to her care sa pangangalaga of his disciple John. Gikotlo, Juan 19:26-27 period. Akong pangutana, tinuod ba ni? Ingon ka nga, tinuod na sa inyong libro, gipangkot na, ang wa may lain tang titles librong Katoliko ang nabutang diri gawas aning San Roma, kining sa San Juan, buhat o 2 Timoteo. Yun po ka nga mga librong Katoliko ni. Okay, tubag na ko anak bro. Kana nga mga libro bro, kana nga mga sinulat diya sa Biblia. Iyan ang gikot nga mao na sa una-una sa Katoliko. Tanaw akong basahon na. Roma 1:3. Giyon sa diri. Ang maayong balita mahitungod sa iyang anak sumala sa pagkatao, gianak sa kaliwat ni David. Wala naghisgot nga mao ra gid iyang anak bugtong. Maghisgot gani og bugtong dito na sa John 3:16. Kinsa man na siyang bugtong, si Kristo gyapon na siya, pero dili na bugtong anak ni Maria, kundi bugtong anak sa amahan atong basahon. John 3:16. Kabasahon na. John 3:16. Ingon siya diri Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya iyang bugtong anak aron sa tanang mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Nagisgot ni siya sa kinabuhi ni Kristo nga bugtong anak sa amahan dili kay bugtong anak ni Maria. Sa debate na mo kaniya ni Chong Smith ug naa pa ka wa siya kabasa nga bugtong anak ni Maria. Wala. Iyang gigamit ang Isaiah 7:14 nga usa ka anak ang English. Ako siyang gi cross examine. Sakto ba? Gusto ba? Uyon ka ba nga ang English usa ka anak nga lalaki, only one child. Uyon ka o di ka mo uyon? Uyon siya. Pagbasa, wa gibabasa nga only one child. Tingano man, dili na mahitabo nga kang Maria si Kristo ra gid ang iyang anak kay naa si Bana. Sumala sa Mateo 1:25, wa siya hilabti hangtod iga-anak ang wa siya nakigduol hangtod iga-anak ang batang lalaki. Pagkahuman, ginagdan siya kay, of course naman, masayop, masabot man nato nga naa si Bana. Ginagdan gid siya. Mo na nga naa si mga anak nga nigawa sa igsuon ni Kristo sa kining kuana sa kang Mariana. Anak na tong lang si. Ana na siya bro. Kana bro, dili ka kana siya nga box bro. Dili ka makasaysay ana kay dili na inyo. Ako'y makasaysay ana kay amo na. Sige bro. Yana manggod di mo ganina nga unahuna na sa Katoliko. Nausa sa kong gamiton ron kaning nakakot dire sa Roma 1:3 basahon sa nag Roma 1:3 ingon. Mahitungod
kini sa iyang anak ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao kaluwat sa ni David. Mahuna po ni Katoliko. Ang kanang teksto diha dili na huna-huna ni Kristo. Ang huna-huna nga gikot diha ni Ellen G. White kanang Kadalang bro. Ana man gud ka nga. Ikot na mga bersikulo sa bro. Niana ka bro. Ikot na mga bersikulo diha kay mahuna na sa mga Katoliko. Aw ba kana kaning Roma 1:3 mahuna po ni Katoliko. Ayaw sa gisapaw-sapaw. Basta mo tubag pagani ko. Balag halang-halang ako ang tubag. Agwantahon jud mo. Di man mao imong tubag brad. Wala ko ako mga utanag. Kunahuna ba ng Kristo? Ang ingon nimo ganina nga, gikot na mga bersikulo ha, kay unahuna na sa Katoliko. Paminaw ha. Gikot na mga bersikulo ha, kay unahuna na sa Katoliko. Okay. Karon bansot na kano. Are, kaning Roma 1:3, unahuna na sa Katoliko dili. Okay, bro Eugene, sige, manimog pangutan na patiwasa rag tubag yung paluap. Nisulod Halangan. Paluap. Oh. Sige. Halangan. Halang-halangan gani ka sa kong tubag. Lagi, halangan na ka. Sige, padayon. Schedule lang mo, pa-schedule. Oh. Kanang gikot diha ni Ellen G. White, wala siya nagkot sa Biblia nga huna-huna na sa Katoliko ang nasa Biblia. Ang iyang gikot diha kanang walay laing anak bugtong, walay laing anak kay nga naman maunay huna-huna sa Katoliko. Which is wala na siya sa Biblia. Oh, nawala sa Biblia, wala oy. Ang Biblia, nagsulti gid ang Biblia nga naay anak si Maria. Oh, mabasa na to sa Marcos 6:3 og sa Mateo 13:53. Nay anak si Maria. Saan na nimo? Ipunting lang, bro. Ipunting lang yung mga tubag tayo. Napila kayo taon-taon rin, bro. Maglawag ko sa paborito ninyo. Gatubag pa ko. Ay, Oh. Ay, wala kisi-kisi. Mura magagpantat na hubsan, oy. Dili ipunting lang yung tubag, bro. Ang writer. Kaya ako, punting na ba ko mga tana? Kasi yung G. White, mawala na kay daot lagi nimo kay magsapaw-sapaw man ka. Dili mahitabo ang among writer nga si Ellen G. White nga iyahang isumpaki ang Biblia. Oh. Kana nahitabo na siya nga murag nagkasumpaki ang Biblia tungod kay nagquote siya sa hunahuna sa Katoliko nga ang Katoliko bugtong anak si Kristo. Angtod nga namatay si Maria. Virgin pag yun. Madahat virgin. Virgin niyang kunot. O sunod pangutana. Are bro. Sunod pangutana. Gakot di ay si Ellen G. White sa mga huna-huna sa Katoliko. Usa sa iyang gikot ang San Juan 19:26-27 kay naman sa iyong libro gikot gini niya Roma 1:3 Acts chapter 2 verse 30. Akong pangutana ares lang ko una aning Roma 1:3 ningon si San Pablo paitungod kini sa iyang anak ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao kaliwat siyang David. Huna-huna ba ni Katoliko o dili? Kay ingon man kagikot ng Ellen G. White, huna-huna si Katoliko. Huna-huna ni Katoliko dili. Akong tubag ana dili lagi na una-una sa Katoliko kay dan sa Biblia. Di na po. Ang Katoliko nga iyang gikot mao nang only. Kana bang wala gilaing anak ba? Oh. Walay laing anak nga bisan paganig namatay na virgin pagyapon. Mao na siya. Mao na iyang gikot niya. Sunod akong pangutana bro. Ayaw sa. Ayaw lagi kisi-kisi lagi. Iya ganing gihatagan gani og kapitulo og bersikulo nga naghisgot nga diha sa Roma 3:1 wala naghisgot diha nga si Maria walay laing anak. Sa ato ba ang root sa iyang gikot na ay gatubag ko magbinastos ka out na lang. Ako hangyo nimo. Sige padayon. Ayaw binastos kay magtubag ko lata ka na ko kan. Dili na mayo. Naanad ka sa inyo nga mag-ingana ka. Ayaw nagamitan diri sa live ni Eugene. Sige padayon. Bro. Sige padayon. Ayaw pagpaila sa imong pagkabastos nga butangan nimong sound effect nga oh no. Dili wala bro. Sige padayon. Kung nahalangan ka na abantahan lang sa. Di agwantahan lang sa lagi akong tubag. Imo kay butangan ni nimong sound effect, yaga-yaga ba? Binastos. Sige, ay na lang sound effect kay ang gikot ni Mrs. White ang inyong una nga wagi anak si Maria lain si Kristo ra gyud. Kana siya which is sayop
Kaya nga naman naghatag sa kapitulo bersikulo nga wala ingon nga way laing anak si Maria. Oh. Wa po siya dito sa Juan 14 Juan 19, wa po siya nag-ingon dito nga walay laing anak si Maria kundi si Kristo ra gyud. Wala. Ato ba kanang iyang gikot nga inyong hunahuna gipakita niya sa kapitulo bersikulo nga ang inyong mga hunahuna ang inyong mga doktrina sayop. Mao man gud paggamit gud sa among kuan gud sa among sinulat. Dili man ka maka-explain anak kay ngano man naay kapitulo bersikulo ang iyang gipanglatag diha daghan murag upat man siguro na gibasa na nako na dayag display kaayo nga wala gyud nag-ingon si Mrs. White nga way laing anak si Kristo. Oh. Kanang pagsulti niya gikuha na niya ang inyong mga hunahuna. Oh, inyo nang hunahuna kay ngano man dong inyo nang doktrina. Oh, parehara na siya ba nga pagayudyuron sa impierno ang Adventista. Oh, sa inyong hunahuna oy yudyuron na gyud. Pero kami ana maka-explain mi. Nganong yudyuron tungod kay ang yawa na ning kamot diri sa mo sa 70 Adventist. Sa Katoliko wala na kay ngano man mismo ang inyong pare, ang inyong mga madre ilang gipangkonsumo. Yudyuron pa dai na sa impierno. Oh. Nga na ba kami maka-explain na. Sige. Sunod pangutana. Ingon man gud ka gikot ni Ellen G. White kay huna-huna nas mga Katoliko. Ako gipangutana aning Roma 1:3 kung huna-huna ba sa Katoliko kay usa mis gikot ni White. Ya anak ka nga adili. So laing pangutana lang. Sa Juan 19:26 to 27 no. Kung si Kristo kung si Santa Maria sa dihang gadupa si Kristos Krus no. Kung si Santa Maria na ay anak, buti pasabot nagigsoon si Jesus kay anak ni Santa Maria. Ya, umanabaya ni kuana, umanabaya na taos Kristo ni gadupa nas krus. Kung si Santa Maria na ay anak, naigsoon si Kristo bitang nato. Nganong gipiyal man ni Kristo si nganong gipiyal ni San Juan si Santa Maria kung naay igsoon si Kristo nga anak ni Santa Maria. Kung anong si Kristo ningon pag babae, aniya ang imong anak. Anak, aniya ang imong inahan. Nganong gipiyal pa man ni Kristo si Santa Maria ngadto kang San Juan kung naa siya igsoon. So may dakong rason ani. Okay, ang tubag ana, ang igsoon ni Kristo diha sa kamatayon, way record nga ni kuyog. Mao na nga wa siya mapilyalan diha nga iyang igsoon. Oh, kataw-an may imong kagulingon kay kung napay record dito niya ipiyal. Oh. Iyang gipiyal sa mga tinunan kay mao matoy nang uyog. Ano si sakto nga reason? No. Ang imuhang pangutana, imo nang gibiyaan ang Marcos kay natubag na nako. Karon kay diri ka sa Juan. Unsa may dakong reason? Oh, ang dakong reason ana tungod kay ang iyang mga igsoon wala nang uyog, wa antos, wala dili maka para nang kuan ba? Para nang istorya ba nga tol kung sumbagon ka tol, di ko makatan-aw nimo tol. Oh, yun nga saba diha. Ikulata manggani ko. Asa man ka? Nimo nga ana po lang yang utol nga. Aw. Talikod ko, dagan ko kay di ba ko gusto nga mo tan-aw nimo. Ngana ba? Nganong iyang gitugyan sa mga apostolis? Tungod kay wa diha ni kuyog iyang mga igsoon kay perti yung hadluka, igsoon god. Madahan maapil pa lang sila og kabunalan. Igsoon sila mo to nga. Tungod kay wa sa ilain nga ni kuyog dito, iyang gitugyan sa mga apostolis. Oh. Sunod po na. Kay wala man dai ni kuyog matod mo. Kung nganong wa pod mo ingon si Kristo di San Juan nga Juan ingna nga atong akong igsoon dito nga si Maria ipiyal na ko niya. Nganong kay San Juan man subuti pasabot nga wa jud sa igsoon ani karon ang pangutana. Kung naay anak si Santa Maria. Kung naay anak si Santa Maria. Ang pangutana, kinsa may anak ni Santa Maria gawas ni Kristo sir? Makahingalan ba ka bisag isa lang ka buok nga ma-prove na to nga naa din. Kanus agi anak ni Santa Maria? Wasa dapit nga gi anak kay si Kristo may bawan man nato nga gi anak ni Bethlehem sa kamo sayod ana. Ang pangutana nako, kinsa man ang anak ni Santa Maria pagkahuman ni Kristo og panganak? Kung ma-prove nato nga na jud si anak, ikaduha, asa gi anak? Dala na ko ni kuno kanus agi anak basta kinsay anak mo hingala na si kuan baka karon sa Tarpulana baga o Tarpulano din asa gi anak ni Santa Maria. Kay sa korte sir kung mag-prove ta nga nay anak din wa ya mo kay ikapakita nagpabili ng kamaturan wa gid si anak unless until nga maka-provide ka nga naa gid si anak. Kay kung moingon ta nga si Tarpulano yang anak nan prove nga mao ginayang anak makahatag ba ka o na ebidensya ikaw sir makahatag ka na gud ebidensya ni ron nga si Santa Maria nay anak kinsa man ug asa gi anak niya. Sige daw.
Matubag na ko ha. Yes, makahatag ko. Naay ngalan, di ba? Ang imang pangutana. Makahatag ka ba? Ang unang pangutana, yes, makahatag. Makahatag ka ba ngalan? Yes, makahatag. Makahatag ka ba kanusaan na tao? Dili na ko makahatag kay wala gi-record sa Biblia, lisod kay magdugang-dugang ta. Makahatag ka ba og asa dapat gitao? Og anak. Lisod po kayo magdugang-dugang na ta, wa na gisuwat sa Biblia og asa dapat gi anak. Ang importante nga doon na siya anak si Maria sa lain niya. Naa siya anak si Maria gawas kang Ginoong Hesus. Pangutana ka, kung sa una ning pangutana, kung tubagon na asa mabasa na sa Biblia. Kaya basahon. Ingon sa dire. Ang anak ni Maria og igsuon nila Santiago. Ang pangutana man gud dire, kinsa man ang tawhana nang naghimo og mga milagro? Ang tubag, ang anak ni Maria og igsuon nila ni Santiago og igsuon ni Jose og ni Judas og ni Simeon. Asa man na Marcos, San Marcos no? San Marcos 15:40 no? Ha? Marcos 6 ba na? Marcos 6:3. Marcos Wala 6. gi-record Dili dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria og igsuon nila ni Santiago og ni Jose og ni Judas og ni Simon mo ne? Mo na siya. Sige. So na kung pangutana, kaning gigamit nimong San Marcos 6:3. Kani si tawag aming Santiago, si Jose, si Judas, si Simon nga imong gituohag anak ni Maria. Gibuntis ba gyud ning Santa Maria nga siya gyud ang gaanak o dili? Tubag na ko. Of course naman, dili man na pwede i-anak og wa na buntis. Kana kay anak na niya nahimong igsuon na ni Hesus. Gibuntis gid na, pero wala gi-record sa Biblia og unsang bulana gibuntis o kanus agi anak. Basta kay iyan ang igsuon ni igsuon na siya ni Kristo. Klaro man kay na. Bro Eugene, nanay mga message diri Bro Eugene kay ako ang bisita nga ako ang gihulatan, masig nara sila sa merkado siguro Bro Eugene. Salamat bro gapo ha sa imong pagpangutana ya pasensya na yan natay usahay nga Sige bro. Salamat kasi mong pag-entertain kay nalingaw ko sa imong gihimo gibuntis. Ay! Bro Limar, kung kaya Bro Limar ay Sige, salamat sa panahon.